Supak. Nakakainis na talaga tong cellphone na ito. Wala. Lining. Uy, tubag, uy. Tapos na sana, may Sige video mong na sunod ako. o siging supak? Kulit na naman ako. Oo, siging supak. Sige pag yung diktar, mga saba pag isbana. O niya. To amay ni sunod. Singkasing sa laki. Na kung ang babae, magsigig na yung paraig, magsigig sa sunod siyang gusto, mahigugma sa ng laki. Ning gawali, laki ni. Ay mo kumpiyansa sa sunod-sunod. Buksan mo dyan! Kaya mahog lagi ginaan kaning. Kani man kasing-kasing sa laki, mahog gina diha sa babae na magsigig sunod siyang gusto. Mabita na kasagaran yun sa mga amo, yan ba mga manager or mga bana nga tagiyas panimalay, mabiktima gina sa sekretary or sa maid. Dili sa nontanan, pero kasagaran ba, labi na gitong ni kumpiyansa. Ano man, ang maid may magsigig sunod sa bana. Hangtod gatos kwarto, musunod ba? Kunyaron ko ng sekretary, musunod sa spari, hangtod gatos kwarto. Ato dito pirmahan sa pari. Dadala sa kwarto dahil kung pirmahan. Huwag musunod si anak, patay. Kunyaron ko ng imong maid, mayroon dahil aing nun sa imong bana. O man diri si Mrs. Day, kanang ikalang niya pang-arrange diri sa kwarto. Nga mag-short man sa maid, i-arrange dito. Mag-igwad-igwad, sige, tuwa-tuwa dito, panglimpyo sa kwarto. Patay. Musunod lagi. Age, suwayo, kamong mga asawa, sunod mo sa inyong bana, makapangabit din na. Nga kumuatos kabit, tuwa man ka, kuyog man ka. Maglisod o pangabit. Kaya nga naman, iniglingi, naaman ka. Kanya may konsel, anong niaman ka sa role ba yan as ginoodo nga mo sunod yun ko nimo. Di sunod ka na ito. O makapangabit man yun siya, di tingay magdugay. Kaya magsige magagsunod. Hindi rin ba masuko? Magsige lang smile. Tanaw, iglingi yan mo isa. Musod ko sa akong kabit isa. Okay lang yan. Sunod naman ko nimo niya. Dahil sunod, makita niya nga nag-agas imong luha. Pero nag-smile ka. Nagdaog niya. Okay lang mo dahil nga. Di ako sa akong kabit. Ka, awa, madyo ko'y mahimo. Kaya mo sunod man ko sa imong gusto. Pero sakit. Hindi ta no? Yang ano ma? Awa mo ganahe. Ay, naong ninyo ba? Gawin partner sa ang mga bana mo, salig lang ng mga bana yan. Sige, ato sa liwa ng mga bana. Kamu mga bana, nahibaw sa mong nganong magsigi yaw-yaw ang inyong asawa, nga di na hinoon mo sunod ninyo. Hibaw sa mo. Nagbasa mo sa Bible. Wasad. Naagya po sa Ephesians chapter 5. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ug pagpakamatay kamo alang kanila. Silan gana. Labaw po ng inyo, patay yun. Mga nagmagyaw-yaw ang imong asawa, ay tumag, ayaw sa lihay. Yung imong asawa, kung kamlakaw diya, ingka, magpakamatay ko dahil para nimo. Animal ka, tamparuson, tanong ka, okay lang yun. Tamparuson na yung kanyab. Ingon ka, ingon masang Bible dahil nga ipatamparos ang pitas. Nga kada nga tamparos, ang imor diyong isulti, di gini makapausap sa akong paghigugma nimo dahil ikaw rag yun. Uy, patay ng bayhanay. Ang sunod na, mukusi na nimo ito. Iba sa kusi o gamay. Sunod tuig, bunyag na yun. Kakualta na sang pare. Nga naman, tungod kinagtuman kas Bible. Pagkadaghang pagtulunan, wa kay bugas, di nakakinahanglang maratol. Naanas Bible lang to bang? Ug mubasa lang gyud ka. Naas Bible. Unsa may naas Bible? Ako na lang sige hisgot. Pangita ug ikaw makakaplag. Pagtuktok ug ikaw ablihan. Pangayo ug ikaw hatagan. Sunda ko na. Sige. Wa karoy bugas, pangita. Mag-save. Pangayo. Save na nga, dati kay bayro ng utang. Maputos ka sa utang.